Maayong adlaw. Makadaghan na ta nga video sa ato nga series lesson para sa ato ang music theory, especially para sa ato ang choir o sa atong rondalya. Karon mag-discuss ta sa mga examples kung saan nato pag identify or pag-ila sa usa ka notes nga naa sa staff. So again, mag-drawing ta og staff. Okay. Ay 5 lines. Mag-start sa ubos. Okay, 5 lines. 5 parallel lines. Sagdira ni ako ang linya nga gahiwi. This is what we call bar line, and then we have the G-clef. Okay, so this is the G-clef staff. Sa G-clef nga staff, ang sa lines is EGBDF. So, butangan na itong EGBDF. EGBDF. Okay? So, unsa na to pagkailhan nga kana siya nga notes nasa E. So, ang nakita nato sa previous nga video, kung nakakuanta, pangitaon nimo ang head. Okay? Pangitaon nimo ang head. So katong wala pa nakakitaan nga video, please pangitaan sa previous or sa series nga video. Before ani nga video, na dito ang discussion sa mga parts of the notes. Okay. So pangitaon nimo ang head. So kani siya. Okay? Okay. So kani siya mo na siya ginatawag nga head. So kay naa siya na butang, naagid siya sa linya, so mo ni siya ini siya. Bisag unsa ni siya nga note, kani siya half note man ni siya, or kung naka-darken pa na siya diha, kung nakabutang siya diha sa E nga linya, o ina siya. Okay? Next, kaning sa G. Okay. Bisag naa ni siya stem or flag ba? Kay na siya nakabutang sa G, so mo ni siya ginatawag og G. G na siya. Kung na siya nakabutang diri sa B nga line, B po na siya. Okay? And then, kung diri siya nakabutang sa D nga line, D na siya. And then, lastly, kung nasa sa ika-5 nga line, okay, F na siya. Regardless kung kaning nga line, kaning nga stem, ginatawag ni siya nga stem, paubos iyang direction or pababaw. So, the same rin na siya gihapon. Okay? So, I hope klaro. So, ang pangitaon nimo lang is ang ginatawag nga head kung asa nakabutang. So, this is E, this is G, this is B, this is D, and this is F. So, example, daghang kay kong notes ibutang dire. Okay. Maghatag tang mga examples. Okay. Na makikita mo inana. Daghan kayong notes sa usa ka stem. So kani gihapon, kuan gyapon ni siya. E, this is G, B, D, F. Okay? Muna siya pag-identify nato sa mga notes. So pangitaon nimo is ang head lang, head. Okay? Sa next nga video, mag-discuss na po ta sa mga tinatawag nga sa space na pod. Okay? So as sa pagkakaroon, thank you for stopping by sa akong video. Kung nakagusto ka, pwede ka maka-like, pwede ka maka-share, pwede pod ka manghagad or mga kauban nga gusto maka-learn. Okay? So later on, after kung kabalo na ka mo basa og notes, pwede ka maka-play og instruments. Okay? Dili lang kay maka-play ka nga kanang wido-wido or kanang wala ray nota, pwede na ka maka-play with notes. So as of this time, thank you for watching and please like and subscribe. Bye-bye.